Good morning, Siargao. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga. Good morning po kaninyong tanan. Happy viewing sa tanang viewers nato. Happy viewing po. Good morning usab sa atong mga kalungsuran nga sakop ning atong isla sa Siargao. Ang Dapa, San Isidro, Santa Monica, San Benito, Del Carmen, Pilar, Burgos, General Luna, og Socorro. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga. Good morning po. Good morning usab sa atong mga reactors karon. Nainay Baron, May Lalibay, Jova Ravilo Gorgonio, good morning. O kang Jazz Peril Regalado, good morning po. Magandang umaga kaninyong tanan. Good morning usab mga kasyargao, ilabi na sa atong mga frontliners nga padayon ang pagserbisyo alang na kanatong tanan. Good morning po kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga kalungsuran nga sidlingan, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur o sa Isla sa Dinagat. Maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning. Ani na sabta sa laing edisyon sa atong programa Siargao TV News para na paghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran. Good morning, happy viewing po sa tanang viewers natong magandang umaga kaninyong tanan. Dili na tang maglangan mga kasyargao, atong pagasayron karon ang kahimtang nato sa atong panahon. As of mga kasyargao, 3 a.m. o 3 p.m. ang Typhoon Julian anaana sa Gibana-Bana nga 775 kilometers east of Tugigaraw. Haduol na didto na sa Taiwan mga kasyargao. Samtang ang tibok dapit sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagdag-ong ngadto na sa madag-umon nga kalangitan, inubanan sa patak-patak nga pag-ulan, kilat o pagpanalugdog tungod na sa localized thunderstorms. Hinay ngadto na sa kasarangan ang hangin ang magagikan sa habagatang kasagpan ngadto na sa kasagpang direksyon ug hapsay mga kasyargao ang atong mga pagbalod na sa atong mga kadagatan. Atong makita sa atong weather forecast, ilabi na din na sa atong screen mga kasyargao nga patak-patak na lamang nga pag-ulan ang atong masinati. Tungod kay ang low pressure area nga Julian hapit na didto o ana naigo na ang Taiwan mga kasyargao, nilihis na nilikay na paingon sa northward na bahin mga kasyargao. Mao kana ang latest updates nato mga kasyargao sa kahimtang sa panahon. Good morning, happy viewing po. Good morning, Sir Labina sa San Miguel Dapa. Ingat kamo, God bless. Gikan na kang Maria Lynn Buo. Salamat po. Sa tanan taga San Miguel din ha. Ingat po kaya mo. Hello, Sir G. Good morning mga kasyargao. Amping kamong tanan. Pagbati naman sa pag-umanggon ko, Gloria Lynn Buo Felicano. Belated happy birthday niya kahapon. Good morning, happy birthday po kang Gloria Lynn Buo Felicano. Gikan na kang Lenny Buo. Salamat. Magandang umaga po. Good morning kaninyong tanan mga kasyargao. Samtang sa pinakaunang bahin sa atong balita dinhi na sa atong programa, Golden Charter Anniversary sa Surigao City gipahigayon kagahapong adlaw. Mga kasyargao ang Golden Charter Anniversary sa Surigao City nga naay tema nga Surigao City at 50, guided by a golden past and the vision of the present, united onward to a progressive future. Mismong ang mayor sa maong syudad ang nangulo sa maong programa inubanan sa mga kadagkuan sa probinsya og syudad. Mao kanang latest updates dito na sa Surigao City, ilabi na sa pagsaulog nila sa ilang Golden Charter Anniversary. 50 years na nga ingon nga syudad ang Surigao. Samtang mga kasyargao, 18 ka ROF miabot sa atong rehiyon.
As of 7:35 PM niadtong August 30 adlaw nga Domingo, kinatibuk ang 18 ka returning OFWs ang miabot sa Bangkasi Airport sakay sa Philippine Airlines Sweeper Flight PR4453. Nasayran nga tulo ang paingon sa Butuan, upat ang sa Agusan del Norte, usa sa Agusan del Sur, tulo sa Surigao del Norte, og pito sa Surigao del Sur, mga kasyargaw. Sa pito nga niabot na OFWs, dali nga kuha kini mga kasyargaw. Samtang ang pito sa Surigao del Sur anaa pa karon sa Butuan para na sa pagkuha kanila. Mao na ang latest updates nato mga kasyargaw sa atong mga kaigsuunan nga returning OFWs. Good morning, happy viewing po. Magandang umaga po kaninyong tanan. Hello Kuya G, good morning, God bless po. God bless, hello September, nangangamoy Pasko na. Sana okay na ang lahat para happy kitang tanan. Yes po, September 1 na karong buntaga. It's starting the bear months mga kasyargaw. Ang atong anam-anam na mga giasam-asam nga mga regalo, gianam-anam na mga pamaliton din ha, nagkaduol na. Pray kita mga kasyargaw, ilabi na karong maabot December na mawala na ang COVID-19 din na sa atong nasod, Pilipinas. Maayong buntag Sir G, good morning Union, gikan na kang Nalin Bilad, good morning po, magandang umaga. Good morning Kuya G, pa-shoutout ko Barangay Nueve Dapa, o Purok 6 Barangay San Juan, Surigao City, salamat. Gikan na kang Susan Barte, Tabacon, good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Good morning, Siargao. Gikan ang Charles Ken Mantilla. Good morning kanimo Charles. Ilabi na sa taga del Carmen. Og San Benito. Magandang umaga po kaninyong tanan. Good morning, Kuya G and Siargao TV. Good morning, Santa Cruz. Gikan na ka Maria Len Aho. Good morning po. Magandang umaga sa inyong lahat. Samtang sa laing bahin sa atong balita, DepEd kun Department of Education nakuha na ang target nga enrollees. Nakuha na karon ang target sa Department of Education nga enrollees sa pampubliko nga eskwelahan sa tibok nasod Pilipinas. Sumala pa nga 97% na sa last year nga enrollees ang naka-enroll na sa DepEd, maong nahit na niini ang target. Sumala pa nga 516 na ang mga schools nga naka-dry run sa ipahigayon nga distance learning. Sumala pa kang DepEd Secretary Leonor Briones. Atong paminawon mismo ang iyang pamahayag. As of this morning, abot na ng 22.9 million learners ang nag-enroll. Really? Every day may humahabol, no? And regional target natin, sabi namin, kung makuha lang natin 80% of last year's enrollment because of COVID and the downturn in the economy, okay na yan. Yun ang aming commitment sa NEDA. Pero ngayon, it's already 86.8% of last year's numbers. Ang public school natin, Mr. President, 97% na of last year's enrollment nakuha natin. I'd also like to report, Mr. President, kasi we are introducing, and thank you for mentioning in your SONA, the approach to learning which we are initiating, yung distance education as well as blended learning. Sabi namin, i-dry run namin, i-simulate namin, kasi ngayon lang ito nangyayari na aside from online platforms, we will be using TV, we're going to use radio, in addition to printed materials. So, umabot na ng 516 schools all over the country, nag-dry run at nakita natin ang mga challenges na ko-correct kaagad. Mao kana mga kasyargaw ang mismong pamahayag ni Department of Education Secretary Leonor Briones. Apan gikabalakan karon ni DepEd Secretary Leonor Briones mga kasyargaw nga ang sa mga pribadong
eskwelahan. Ana lamang sa 47% ang nakapa-enroll o nag-enroll sa mga pribadong tulunghaan sa grade 1 hangtod na sa grade 12. Apan ang hinaot kini nga sa pagbalik sa ekonomiya sa Pilipinas, makaapas ra gayud ang mga pribadong eskwelahan, ilabi na karon nga anata sa pandemic. Samtang mga kasyargaw, nakoy nadawat nga latest updates. Sumala pa kagahapong adlaw sa press briefing ni Pangulong Rodrigo Duterte. Sumala pa nga September 1 hangtod na sa September 30, 2020 mga kasyargaw, magpabilin nga GCQ ang Metro Manila, Bulacan, Batangas, Tacloban City, Bacolod City. Samtang ipailalom sa Modified Enhancement Community Quarantine mga kasyargaw kung MECQ ang Iligan City tungod na sa nagkadaghan nga mga kumpirmadong kaso nila. Samtang ang tanang lungsod, tanang probinsya, tanang mga syudad sa tibuok nasod Pilipinas, MGCQ mga kasyargaw. Ang mga nahisgot lamang nako na mga lugar, ang GCQ, Metro Manila, Bulacan, Batangas, Tacloban City, Bacolod City, MECQ, Iligan City, o ang MGCQ mga kasyargaw, ang tanan ng nasod sa Pilipinas. Mao ang latest updates ilabi na sa press briefing kagabi ni Presidente Rodrigo Roa Duterte mga kasyargaw. Ang updates sa guidelines karon mga kasyargaw sa IATF nga gibasa mismo ni Presidential spokesperson Harry Roque kagabi mga kasyargaw. Good morning, happy viewing po. Watching from GL Siargao, gikan kang Karen Panganiban Forcadilla. Good morning po. Good morning Kuya G, gikan kang Shy Rams. Good morning kanimo Shy Rams. Ilabi na sa taga Magallanes. Claver, magandang umaga po sa inyong lahat. Salamat sa suporta. Magandang umaga po. Good morning Dapa. Good morning Sir G. Gikan kang Nancy Bell Trazares. Good morning po. Happy viewing. Watching from Canlanipa, Surigao City. Gikan na kang Karen Bakal News. Good morning po. Magandang umaga kaninyong tanan. Good morning. Happy viewing po. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita. Sunog atol sa Charter Day sa Surigao City nahitabo. Mikabat sa kapin kun kulang sa 400,000 pesos ang na-damage sa nahitabong sunog mga kasyargaw dito na sa Nueva Canto Navarro Street, Barangay Taft, Surigao City sa maong syudad. Ang maong balay nga nasunog ipanag-iyahan ni Tom S. Guillermo, 34 anyos, minyo o residente sa maong lugar. Sumala pa sa investigasyon ni SFO1 Odvina, ang Chief sa Investigation and Intelligence Unit sa Bureau of Fire Protection. Nasairan nga nagsugod ang sunog alas 11 sa takna sa buntag kagahapong adlaw mga kasyargaw. Ang balay gama mga kasyargaw sa mixed materials na sumala pa 80% ang na-damage sa first floor o partially damaged ang sa 50% dito na sa first floor, 80% sa second floor mga kasyargaw. Gideklara nga fire out sa BFP mga alas 11:36 ang takna sa buntag mga kasyargaw sayong paniudto na. Sumala pa nga nagpadayon ang investigasyon sa BFP kung unsa gayod ang hinungdan sa maong sunog mga kasyargaw. Makanan latest updates dito na sa Surigao City atol kini sa pagsaulog sa maong syudad sa ilang Charter Day mga kasyargaw. Good morning Siargao, gikan na kang Romelski Kagadas. Good morning po. Maradyo na buntag Kuya G, maradyo na buntag Siargao. Salamat Kuya G, God bless you po. Gikan na kang Tata Manazones. Good morning po, happy viewing po kaninyong tanan. Salamat sa suporta. Samtang mga kasyargaw, sa laing bahin sa atong mga balita, Department of Trade and Industry gikumpirma nga naay dugang budget alang na sa CARES program.
gikumpirma o giingon karon ni DTI Secretary Ramon Lopez nga dunay dugang nga 1 billion pesos nga budget alang na sa COVID-19 assistance to restart enterprises o CARES program aron matabangan ang mga micro, small and medium enterprises, cooperatives o mga overseas Filipino workers. Atong paminawon ang pamahayag mismo ni DTI Secretary Ramon Lopez. Dito po sa report sa amin last week, naalala ko over 700 million out of 1 billion na ang na-approve na loan dito. Yung na-review nila, na-evaluate nila ay over 1 billion worth. Kaya lang yung the other parts, ito yung mga na-disapprove. Kaya, of course, in other words, may natitira pa na kaunti na lang dito sa first billion. Ang maganda po nangyari dito po sa bill na napirmahan na po, na-ratify sa Kongreso at saka sa Senado, ay madadagdagan naman po yung budget na itong CARES, Small Business Corporation, para talaga makatulong sa mga micro-SMEs, pati dun sa ibang related sector tulad ng tourism, mga cooperatives, OFWs. So ito po ay nailaan din or mailalaan, padadaanin mula sa SB Corporation. So yun ho yung magandang balita. So sana po mapirmahan ng ating Pangulo itong na-ratified na ng Congress at Senado na bill. Mao kana mga kasyargaw ang mismong pamahayag ni DTI Secretary Ramon, mga kasyargaw, sa maong si Ramon Lopez o Secretary Ramon Lopez may tungod na sa budget nga gihatag alang na sa atong mga MSME o mga micro and small business, mga kasyargaw. Good news ini ilabi na sa mga cooperatives o OFWs. Adunay mga budget para na sa pagtabang kaninyo, mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw, September 1 na 2020 karon, opening pagbalik mga kasyargaw sa Campo Langit dito na sa Malimuno, base na sa page na sa Barangay Villa Riza, mga kasyargaw. Opening karon sa Campo Langit, gikan na sa pagsarado ni ini, mga kasyargaw. Good morning, Siargao TV. Good morning, Kuya G. Gikan na kang Renelyn Suazo. Good morning po. Magandang umaga kanimo din ha. Salamat, salamat, salamat. Pangulong Duterte, gipasidunggan ang mga namatay nga sundalo sa Jolo, Sulu. May bisita si Pangulong Rodrigo Duterte nitong August 30, 2020 sa Jolo, Sulu, og mipasidungog sa mga namatay nga mga sundalo, pulis o sibilyan atol sa pagpamomba nga nahitabo niadtong August 24. Giingon sa Pangulo nga dili gyud maayo ang terorismo sa atong nason og padayon nga makigbatog kita sa maong mga grupo. Atong paminawon ang mismong pamahayag ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. To our troops, I stand in solidarity with you as we honor the memory of your comrades, my soldiers, who gave their lives in the name of peace here in Sulu. The recent bombings that took the lives of several civilians, including those of your fellow soldiers, will only further strengthen our resolve to crush the lawless elements behind this cowardly act. For decades, Mindanao's progress has been hindered by the threat of insurgency and extremism. Kung wala lang ho sana itong the seed of hatred na nakalagay sa isip from generation to generation, sana ngayon maganda na ang buhay para sa lahat. This unfortunate incident is only one of the countless incidents that prove that we should never be complacent when it comes to terrorism. Lagi ninyong tandaan na ang kaligtasan ng ating mamamayan at mga komunidad ang inyong
prioridad. Mao kana mga kasyargaw ang mismong pamahayag ni Presidente Rodrigo Roa Duterte. Nagtrending usab mga kasyargaw sa atol sa pagbisita niya sa Hulo-Sulu mga kasyargaw. Nagtrending usab ang paghalok niya sa dalan kundiin asa nahitabo ang pagpamomba mga kasyargaw. Naay-picture niya nga nakita nato nga nihalok gayud siya mga kasyargaw sa mismong dalan kung diin nahitabo ang maong pagpamomba sa Hulo-Sulu. Ingana ka love sa atong Pangulo mga kasyargaw ang atong mga sundalo, sibilyan o kapulisan. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita mga kasyargaw, fight against corruption sa PhilHealth himando ni Pangulong Rodrigo Duterte. Atol kagabi mga kasyargaw, gipaila karon ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pinakabag-ong napili niini nga mangulo sa Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth nga si kanhing NBI head Dante Giran. Gibutyag sa Pangulo nga gisugo niya o gimando niya kini o gimanduan niya kini nga ihatag niini ang iyang commitment sulod sa duha ka tuig aron masumpo ang korupsyon sa maong ahensya. Dugang pa sa Pangulo nga maghanap gayod og mga mapapriso nga opisyal aron mabilin kini sa prisuhan. Sa katapusan giingon sa Pangulo nga mag-reshuffle sa mga regional offices sa PhilHealth sulod sa duha o tulo ka adlaw. Atong paminawon ang pamahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte og ni former NBI head Dante Giran. Kilala ko lang sa inyo yung bagong ko na PhilHealth, si Giran. He was the retired director of the NBI. Si Giran, he is a lawyer and an accountant. So, palagay ko, sabi ko sa kanya, the next 2 years will be devoted to fight against corruption. Maghanap kayo ng mapakulong natin para may maiwan tayo sa kulungan ng mga, sabi ko, I'll give you just like the NBI, and customs. I called Jagger, si Guerrero dito, commissioner, sabi ko sa kanya, I want to see a reshuffle of the different regional offices within the next 2 or 3 days. And all I have to do is to restore the trust and confidence of our people to PhilHealth. Restoring the trust and confidence of our people to PhilHealth is equivalent to restoring the trust and confidence to our government, to the governance. And Senator Bongo was telling me, I have to strike a balance between improving the PhilHealth services to our people and addressing the perennial issues of deeply rooted corruption in the PhilHealth. And for this, sir, Mr. President, I would say for another, thank you very much for giving me the privilege to serve our people. This is a privilege that is not given, that is not offered to everybody. Mao kana mga kasyargaw ang mismong pamahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte o ang pamahayag ni bag-ong PhilHealth Chief Dante Giran, mga kasyargaw, kanhing NBI head sa National Bureau of Investigation, mga kasyargaw. Unsa may inyong opinion ini mga kasyargaw? Motoo ba mo sa pamahayag karon
ni bagong PhilHealth Dan Tigiran sa iyang commitment, mga kasyargaw. Para sa ako, opinion na ako, mga kasyargaw, basta recommended sa atong Pangulo, okay kaayo na, mahimo gayod ang pag-fight, pakigbatok sa korupsyon sulod sa PhilHealth, mga kasyargaw. Comment below kung naamoy mga opinion may tungod na karon sa mga issue sa PhilHealth, mga kasyargaw. Samtang, mga kasyargaw, sa atong gamay lamang na history og trivia alang na kaninyo, mga kasyargaw. Hibalo ba mo nga niadtong September 1, 1909 ang Baguio City, mga kasyargaw, gideklara nga chartered city pinagi na sa Act number 1963 o 1963, mga kasyargaw. Ang Governor General paniini si William Cameron Forbes, didirektahan si Justice George Malcolm, young lawyer nga mamahimong municipality, ang Municipality of Benguet Province, mga kasyargaw, himuong syudad ang gitawag na kining Baguio City. 1909 pa sila na himong chartered day, chartered city, mga kasyargaw. Mao kana ang atong gamay lamang na history of trivia alang na kaninyo, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, bagong sa entertainment nato, mga kasyargaw, bagong rendition sa Reflection girelease ni Christina Aguilera. Girelease karon ni Christina Aguilera, mga kasyargaw, ang bag-o niya nga rendisyon sa Reflection, usa ka kanta sa live action remake sa Mulan, mga kasyargaw. Ang 39 anyos nga singer giselebrar ang iyang remake sa hit track nga dito na sa Instagram. Ang Mulan ang isa sa mga giingon nga official gihimuan ng official music, mga kasyargaw, sa Reflection ni Christina Aguilera. Sumala pa nga ang Mulan, unta na marilis niadtong Marso pa tana, mga kasyargaw, ang iyang movie apan na delay kini tungod na sa COVID-19 pandemic. Maong karong September 4 na lamang o September 4 kini i-release sa mga sinihan dito na sa Disney Plus, mga kasyargaw. Mao na ang latest updates nato sa atong entertainment section o entertainment segment din na sa atong programa. Mao na, mga kasyargaw. Salamat. Happy viewing po kaninyong tanan. Magandang umaga po. Yes, correct. Basta recommended ni PRRD. Okay, Jude kaayo. Yes po, gikan na kang Maria Len Ahok. So far, mga kasyargaw, sa mga recommended ni Pangulong Rodrigo Duterte na mga opisyales niya, nag-perform kini og tarong sakto og aduna gayoy mga nawala na mga korap nga opisyal sa atong gobyerno, mga kasyargaw. So motuo gayud ko ana nga basta recommended sa atong Pangulo, matuman gayud ang iyang gihisgot, mga kasyargaw. Tungod kay ang mga girekomenda niya mga kanhing sundalo, kanhing nagserbisyo gayod sa atong nasod Pilipinas. Kung mga sundalo ng iyang mga tao din na, mga kasyargaw, hibalo naman kita nga na ay chain of command, musunod gayud na sila sa ilang higher ups, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, ang atong Surigao del Norte Monitoring Report, mga kasyargaw, as of August 31, 2020, ang Surigao del Norte COVID-19 monitoring nakatala og 27 suspected cases, 174 probable cases, 1,505 persons under monitoring, 13,615 nga nahuman na sa pag-quarantine, 332 ang positibo sa rapid antibody test, 98
ang confirmed cases sa RT-PCR results o 96 na mga kasyargaw ang naka-recover. Mga na latest updates na to sa atong Surigao del Norte, sa atong probinsya, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin, COVID-19 updates sa atong Pilipinas. 220,819 na mga kasyargaw ang total cases sa atong nasod Pilipinas. 59,699 niini ang active cases base na sa case bulletin number 170 as of August 31, 2020 sa Department of Health, mga kasyargaw. Sumala pa nga 157,562 na ang naka-recover, mga kasyargaw. O sumala pa nga 3,558 ang namatay na tungod sa COVID-19. 91.3% sa mga total active cases, mga kasyargaw, ang nagpakita o nga mild symptoms. Mga na ang latest updates na to sa COVID-19 sa atong nasod Pilipinas, mga kasyargaw. Maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning, happy viewing sa tanang viewers nato, sa tanang reactors nato, sa tanang commenters nato. Maayong buntag po kaninyong tanan. Salamat sa inyong suporta. Maayong buntag po. Dinhi na lamang kutob hangtod sa sunod nato nga panag-uban dinhi na sa tong programa Siargao TV News para na maghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran, mga kasyargao, dinhi na sa isla sa Siargao, probinsya Surigao del Norte, rehiyon sa Caraga o sa tibok nasod Pilipinas. Kaya nga atong live stream abot man Luzon, Visayas, Mindanao o sa tibok nasod o sa tibuok kalibutan, mga kasyargao. Kininyo galagad sa live stream karong buntaga, Kuya Jim, ingon kaninyong tanan. Pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamod. Ingat Siargao, ingat Pilipinas. Good morning kaninyong tanan.